Og karon mga higala dita maglangan niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Pader, I am your pader. Kinuo ko. Basta kay mauna, Father. Feeling na mo nida. Wa na makaya ni Kuya Piping ang kabugat sa iyong problema. Wa na nakaya sa iyong utok. Oh, uy, hala, nibalik sa agi si Father. Nga naman ni Kring. Di man ako mapugan akong pagkurog. Uwa man takot og nahuangan naman ni. Ping, paminaw na mo ha. Dili ta pasagdan sa Ginoo, Ping. Dili ka pasagdan sa Ginoo. Sangpit lang, Ping. Sangpit ni Mama Mary, Ping. Dili ka pasagdan ha. Itog yan is langit ang tanan. Nga no, dahil magpadoktor lang ko, Kring. Dagan na kay problema ang Ginoo eh. Gamay rin ng kurog. Kaya rin is doktor. Ato tas Dr. Kring. Ni Hunong nagkurog imong kamot, Ping. Uy. Sakto gina ikaw. Paglitok rin ni Mus Ginoo. Nuwagtang na din ang kong kurog. Huwag na ito makinahanglan ng doktor. Biliban ako sa Ginoo, uy. Salamat, Ginoo. Nga naman, Kring. Nga nawa na imong pagkurog. Kaya ni kurog na ko. Ayaw na lang labda imong oping. Relax ta. Ping? Ako? Ako ba isang pinumuping? Oo. Ikaw man si Piping. Felipe Piping. Di ba ito rin ako nga? Di naman sa kanamunit anong pangana, oy. Maglungag sa ko, ha? Ay! Ha? Pasaylo ako. Uy, katahugot ba ni mo mugakos tingali magpian ko, ha? Sorry. Pasaylo ako, Tay Piping. Padre. Temparagot. Nga nung naginilakay man mo. Ako sa man, Ring, may anak dito, o niya nilayas. Uwanam ko kaila. Kadak ko na bang tao ini? Guwapor ba, liwat na ako. O kinsa masaya nagpadaplin, kinsa masaya nagpadaplin mo ng anak? Ako ni Kuya Piping. Oh. Si Lulong ni. Ha? Oh. Gusto na si Lulong mo na ito, kano? O niya, nga nung hilak-hilak masaga. Apil-apil lang yung ka. Sige lang, good kuya. Papila lang, good ko. Joiners mo na yung bata, ah. Tay, wala gid ikaw makailan ako. Oh, kay dako ka namang mipauli, awa na gyud kong makaila. Pero sige lang, ang importante nga mipauli ka na namong nanay nimo. Usa ka dito nga nimo? James. Uy, James Bond. Unya, kumusta naman ka? Minyo na ka. Pila naman sa imong anak? Ano mo daday mong pamilya? Nakatuog yun dayon. Ingon ana na siya basta murag daghan kayo siya gyud na huna. Maglibog na tingali siya bugat ng maong dali nang magduka og matog. Dako'y kunay mong sanang. Nagpadaog ko sa kong garpo. Anogon lang kaayo. Nga dili tinaw karon ang iyang panghuna-huna. Nga gisangpit ni mo siyag tatay. Pero nalipay ko, Padre. Nalipay ko nga imugit sa gidawat. Basin pa.
Basin pag maulian ra siya dili madugay. Pero, unsaon man Adre, mubalhin ka naman di ay og parokya. Malayo ka na sab ni tatay nimo. Unsa? Nagilids. Taubagan ni si father karon. Nilakaw na lang ko kay aron sa ba doon na sila privacy. Hala no? Lawgawa lagi lids. Kay lakog apil eh. Mura lagi eksena sa pelikula. Dramatic kayo. Di pwedeng di ka makahilak magtanaw ni father. Unya si Kuya Piping sad. Bisan wa siya mohilak. Sakitan ka magtanaw kay inosente kayo siya ba? Unya pag yun. Kay bawa bitaw tas iyang giagian. Namo, kay lakgabon ko na. Kailak na gani ko gawa ko dito. Nga naminaw ra ko nimo. Pero nalipay ra ko para nila. Labi na gid para ni Kuya Piping. Bitaw, Praise the Lord. bitaw. Praise the Lord kayo eh. Pero, Lulong, dili ba farewell mass na ugma ni Father? Usa? Mudayon ka pagbalhin si Father? Mahibaw na nato ugma. Sigurado magid nga doon na siya desisyon human ining tubua. Lord, salamat ha. Salamat ito ang gagailan na ni Father si Kuya Piping. Anhita sa atubangan, Ping, aron makadungog tagtarong sa wali. Anong naamang ko din eh? Di ba mo serbisyo ko sa misa? Uy, retired ka na, Ping, uy. Ha? Oo, retired naman dahil ko no. Dili na ta magtabi, Ping. Hapit na magsugod ang misa. Lord, kailakod gid kayo ko sa kalipay. Pero mukhang ko. Ayuha si Kuya, Lord, ha? Ayuha siya. Kaya ron mahingpit na gid ang iyang kalipay. Thank you kaayo, Lord. Sa di pang katapusang panalangin, tuguti nga doon ako ikumpisal ninyo. Nahibaw ko, magkugang mong tanan sa kong isulti. Ug tingali, humanining atong panagtapok, inyo kong hukman. Apan bisan unsa pa ang mahimong linugdangan ini kong pagkumpisal, dili na ko igsapayan. Ako kining dawaton sa tibuok na kong kasing-kasing. Ang Ebanghelyo karong adlaw nagiskot sa pagpasaylo. Og ambot kung nakabantay ba mo nga medyo emosyonal ko sa kong pagwali kanina. Mga igsuon ko diha ni Kristo, naigo ko sa Ebanghelyo karon. Gani gahapon pila ka oras ko nga wa mahibaw unsaon pagwali karon tungod kay nahibaw na kong daan
nga dili ko angayan nga muwali bahin sa pagpasaylo. Tungod kay ako mismo wa makapasaylo sa usa ka tawo nga dako kayog kalabutan sa akong pagkatao. Ingali, may pipila ka ninyo nga nasayod nga midako ko nga wa makailas tinuod akong amahan. Gani namatay na lang si mama nga wa gid makasulti nako kinsa akong amahan. Pero di pa lang dugay ako siyang nakaila. Lawgawa ini eh. Kailakon Hagbay man na ko. din ako siyang di kauban-uban. Gani, suod na kayo siya sa akong dughan. O giisip na nga akong amahan. Nambarog mo na akong balhibo da. O mga kaigsuonan, giisip na ako siyang amahan tungod sa among kasuod. Wa ko masayod nga siya gidi ay ang tinuod na kong amahan. Pero sa dihang ako nang nasayran ang kabatuoran, may patigbabaw na ako ang kahiubos. Ang kapungot, ang pagmahay, o naglisod ko sa pagdawat niya nga akong amahan. Nagayo siya na akong pasaylo. Pero naglisod ko sa paghatag. Naglisod ko.